Ablahi ko, Mikael! Ablahi ko! Yamo. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Niyan ako tupad sa kalabera. Tabang! Buhay ko na niya! Buhay ko! Maluoy mo! Ninyo, kapoy na kayo nga akong kalawasan. Wow! Gutom! Maluoy mo! Gusto na ko mapauli! Papaulihan ako ninyo! Mikael! Maluoy ka! Wako'y sa ni mo! Buhiin ako gikan din eh! Buhiin ka! Kasakit sa akong pulsuhan sa pagsuway na kong lugnot. Kasakit. Ang samad nga agi sa paglaslas sa kutsilyo ni Mikael sa akong pulsuhan. Nihapos ang maayo. Dili na akong samad misup-sup sa akong dugo si Ella. Kining Samara. Halusot doon niya sa pagsuyok ang akong dugo. Kunwa lang siya pahunungan ni Mikael. Hangtod nga nawadaan ko sa panimuot. Huwag karon. Ihigta na kiniog panaptos. Ilabi pa nga maigo kinining kadina sa mataglihok nga akong buhaton. Kinuha ko tabangi ko. Tabangi ko. Dili ba ko gustong mamatay? Gusto ba ko mapauli sa amo? Tabangi ko ninyo. Aray! Kasakit yun sa ako.
tuuning nahitabo na ako karon. Si Ella. Ganun na ingon nato si Ella. Siya bagyod to. Apan ang iyang hitsura, ang iyang barog. Nga na may suyop siya sa akong dugo. Tunog. Kinsa na? Mikael! Ikaw ba ka na? Noy Eliseo! Noy! Noy Eliseo! Noy, maluhoy ka! Buhiin ako ng pagkadina ninyo na ako, Noy. Hindi ka po'y nagay ko, Noy. Mapaulian ako ninyo. Inom. Oh, tubig. Aniya, ipadul ko sa imong baba. Aron magkainom ka. Wow! Wow! Gusto pa kong uminom! Silang kabaso ang akong naka. Noy, maluwi ka. Buhayin ako ng pagkadina ninyo na ako. Noy, Eliseo, gikapoy na kayo ko, Noy. Ilay ko ka na mahimo. Unsa? Pero nga naman, Noy. Unsa isa nga nahimo na ko ninyo, Noy. Apan nagkinahanglan sa imong dugo ang Senyora Anisa. Anissa? Ang kapikas ni Senyor Mikael. Anissa? Dugo sa tao ang nakasumpay sa iyang kinabuhi. Sud na sa sobra kay gatus ketuig. Ingon, manusab kami. Unsa? Mga vampira mo? Vampira. Ang mga vampira. Uksidlak sa adlaw. Apan kami, dili ang mga tao nga among nabiktima. Mausap ang among ihawon. Humana mo sila tupsi sa ilang dugo. Unsa? Lami na ang karne sa tao. Mas sustansyado. O humok. Tira kinahanglang lat anong dugay kumpara sa karni sa manana. Ug ikaw mismo makatestimonya ni Ana nga mas humok ang karni sa tao kaysa manana. Unsa? Pero wa ko sukat makasuway og kaon sa karni sa tao, Noy, oy. Dilit ako sama ninyo. Bagyod. Unsay bote may pasabot. Tatalad kan anan, dili ba? Ha? Sama ka nila. Smart dishwashing base. Hala. Uwi na ning bayhana, ha? Nagsige na lagi na siya og kupot sa akong kamot. Bisag nagkatuog na. Nagkupot gyapon sa akong kamot. Nga nung ingon og puno sa kalisang ayang hitsura. Bitaw no? Oy! Awan sa niyo, oy. Ay, kalit biyag ka.
Angayan ta ini. Kabantay ka. Iuro sa may buot siyang isulti kanunay. Apan dili dia maingon. Milubad ba lang kong kalit? Ay, murabag ka ng... Murag... Ingon kayo di nga na ang bation. Kung masakit ka samtang layo sa imong mga mahal sa kinabuhi. Ay, TS. Tingali Sam. Sus! Baya. Kung wa pa lang ko makailan ng bayhana nga, maldita kayo, no? Makaingon dyan kong kaluoy niya. Pero, maldita magyug kayo ni. Muna makaingon dyan ko nga. Makaingon LG, luoy gihapon. Cyrus, Tinood bitaw, day. Bisan o sa kamaldita sa... Ano bang masakit na gyud? Ha? Luoy magyapon ta. Pero kanang sigihan gyapon og kupot ang imong kamot sa iyang pagkato. Para magsobra na ni. Kaniya pa ni siya nagsigi og kupot na ko. KM, kabantay mo. Ina ang iyang pagkaklingi, ha? Maninuod man ni siya, oy. Karon na siyang pakita gusto na ko nga milagla na hinuon ko. Joke. Ganahan na gyud kong magbinayot, part. Pero, tunay to. To 99. Tunay to. Ay! Lalaki ko. Di ba, Dayila? Hinayan ko na ni sis pagkuha. Pag-usab ang akong kamot nga iyang kikuptan. Bebe? Uy. Hala, ha? Kabantay man dayon. Wag yapon ka mahinanok, Joan. Ha? Nga, ganiha pa man kang nagpiyong. Saan naman imo? Binuang naman ng imo. Ella, Mikael, buot ka bang mapaway sa imong lawak? Dali, ihatod ko ikaw. Tamsa. Inya kong biyaan din, he? Baya, no? Hala, ha? Ubahan ko ninyo, uy. Magawas ko gikan din, eh. Kapoy apong ininiya, Adto ko sa among kwarto ni Mercy. On this Mercy, no? May pauli naman dayo una. Pauli, una tong bayhana. Biyaan lang ako. Sige lang, uy. Ako naling ubanan si Juan din sa iyang kwarto. Lakaw na ila. Ako naling bantay ni Juan din. pero... Tara. Ay! Uy, hala no. Uy, it's N. Hala no. Alsahon yun. Bagong kasalang ang mga peg. Naol. Ay. Hay. Kalaay na, uy. Wala uba na mo, Rose Mercy. Mas may pagpapauli lang ko. Wawan ako. Ha? Ayaw kong ibilin din uban sa mga kriminal. Ay! Aka ni mo, Juon, uy! Kuratan lang tani mo! Kasi ang kalit no, lubad nung tingog na ko da. Ganiya ka lubaron pa to ka. Lubad yun tinood. Uy! Nagmata di ay ka. Kahinay ito nga kong pagkasulti pero di kadungog yapon ka. Aksyon mo ko itong silap. Ha? Abi man ako. Masakiton ka. Ha? May tungkol sa manang imong kuhan. Ay, may malagi kay pandungog lagi. Mamauli na ta. Dadaan ako pauli sa mo. Karon na. Mangya na tagikan din Sige na, Cyrus. Ana. Tan na si mong eye extension nga. Nangahiwi na. Kay, wala na kay ati si mong lawas. Usaw man mo pagpauli anang ibog kahimta nga. Luya pa magay ka. Biyahe ka nga ingon ana. Please. Please. Ay, hala ha. Giagyan kong luha ha. Please. Please. Di ba mahal man ko ni mo, Cyrus? Ha? Gusto lang? Iyo. Kung mauna, handang kong ihatag ni mong akong kaugalingon, Cyrus. Kung makahimo ko sa pagpalayo na ako ining dapita. Please. Buhaton ako ang tanan. Mapalayo lang ko ni mo gikan din Sa una ta to.
Sa wa pa ko muladlad. O, este, sa una ta to ba? Sa una ta to miingon ka nga, kapauli-o na yun kay ka. Kay, misabay lang unta nga ni Mercy. Nakahimo sa pagpalayo sa Mercy. Gikan didi. Oo, migikan siya sa'yo ganiyang buntag. Wa na gani ko makabantay siyang pagikan. Mabugos ka pa magyurog bangon. Uy, ay nagbangon, God. Mahimo raman gud kang musulti nga maghigda lang. Cyrus. Tok while you sleep ba? Cyrus. Unsa. Giunsan ni Mercy sa papalayo. Gikan didi. Diatod siya ni Noy Eliseo. Matod pa ni Mikael. Oy! Pidam, magbumuos na. Uy, gano'n pang... Si Mercy. Si Mercy. Si Mercy lagi. May una nagbiya na to din, eh. Nagbuhi na ko. Buhi na ko, eh. Wa. Ha? Ano siya, ha? Wa siya makabiya. Unsa? Buhi na ko, be. Bida ni mo, uy. Giingna na ka nga. Mibiya na si Mercy ganihang buntag sa'yo. Umingon na lang kang wa. Be, buhi na ko, be. Buhi na ko ba? Ano ba ka, uy? Cyrus. Be. Cyrus, to iko. Wa makapalayo si Mercy. Dili siya. Kasi mo dili magatugot. Ha? Kasi di mo tugot. Na di magbuot kung mamiya na to din, eh. Siya. Dili siya musugot. Wa na bisag usa natong makabiya. Gikan dinhi. Unsa? Sobo ka na, Joanna, uy. Bida. Abi minakog. Wala ka hilante. Pero nagsalimuan ka man lagi. Tuhoy ko, Cyrus. Dili siya makatugot nga makabiya ang bisan kinsa nato. Gikan dinhi. Maunahi ang kingon. Dili nga buhi. Ano, uy? Ay, baya. Be. Ah, okay ra ka, Joan? Okay ra ka? Di ba kainit? Oh. Pero anong, nagpataka mo kag tabi diha, uy. Ganun ko, uy. Imbis, dinhi ko matuog kay unungan ta ka. Baya, action may nung kong kabalakan nga mutupad ni mo. Tulang ko sa kong kwarto matuog, uy. Luokon ba lang ko ni mo, samtang natuog ko? Ha? Impas ko. Murag okay naman ka. Okay na ka, ay. Sige ha. Adton lang ko sa akong kwarto. Ayaw. Maluwi ka. Ayaw magbiyae din ni. At yun ko niya. Juan, pagtarong siya mong kinabuhi, uy. Tungod rin na sa imong samad, ay. Nagtuog yun ko nga, naingkanto yun ka dito sa Maze Garden ba? Nainigig dagan imong utok. Ano ba hindi ka mamutuo? Patir ko niya. Hinahinaya des pagsuyo pang akong lugo. Inungdan nga nawadaan ko sa kusang. Wa mamaayo niya akong samad sa tuhod. O sige kinsa may buot nimong ipasabot, ha? Kinsa ang misuyop sa imong dugo? Si! Oh! Mga kasama na piton kamunamo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon, Abandonado, Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caracapujanes, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.